Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa tubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Karon sa laing sumpay ning bag-o ug mas lahi nga sugilanon. Serafim. Gigotom si Serafim. Busang misuod siya og usa ka Pinoy-anan ug mikaon. Naabdan siya sa usa ka babae ug gipunan ang iyang makaon kay gibati kaniya og kaluoy. Wa magdugay miabot ang mga ginikanan sa mong babae ug kalit lang misiga ang mga mata ni Serafim nga nadunggan usab ang puong nga langit. Migawas si Serafim ug gipangita ang nagsangpit kaniya. Mao nalay iyang namatngunan nga nakita niya ang mga panghitabo sa libuan katuig nga milabay ug nakita ni Serafim ang iyang kaugalingon. Pagmatanan niya, diha na siya sa Jerusalem. Usa na siya kasundaw nga Romanhon. Nakalitan si Serafim dihang nailhanan niya si Lucerum nga iya gyapong gikaabot ug usa na usab kini ka komandante general sa kasundaluhang Romano. Init kaayo ang panagkitaay sa duha. Pagtalikod ni Lucerum, mitungha si Beelzebub. Nagsamko na ang maong birhen. Nga lalang sa kong higpit ikaway. Gisan ko na sa maong babay. Ang mutuman o mupatuban sa gisaat sa unang basahon. Gisam ko na ang ingon sa tagalangit niya. Ang manluwas. Kinsa ang maong babae?
Kinsa ang maong birhen? Imo na sa ikahimamat. Imo na sa ikahimamat nga daw. Ako na ba siyang gikakita? Ikikita mo na siya. Kung ikakita ko siya karong adlaw, dili niya ikapanganak ang giingon nga manluluwas. Maunong og kamatay ang giingong manluluwas sa iyang inahan. Adlaw karon sa pagpangulita mga buhis sa katawhan. Busa, mangulita ka mo og buhis karong adlaw. Ila-ilahan ninyo ang bago ninyong kauban. Siya si Serafin. Nahibaw ako sa iyang pagkatao. Suhito ako sa iyang pagkatao ug labaw sa tanan. Wa pa ko nahibawan kung kinsay makatupong sa iyang kaisog. Pagmatngon ka mo nga dili siya masuko kaninyo. Si Serafin mo na'y mangu kaninyo isip tuong kamot sa akong pagkakomandante general. Serafin, kung doon na dili magkabayad sa ilang buhis, kung ano na sila yung mga anak na mga dalaga, ilabi na kung matahom. Mao'y kolektaha, isip, ilang boys. Adto na kami talahorong Komandante General Losirom. Una sa mga boys, ang panudlanan sa salapi sa Roma, Serafin. Gihimong pangabaga kung tuong kamot si Serafim ni Lucirum. Apan, ang labing mahinungdanon nga naghinam-hinam pag-ayo si Serafim, dili tungod sa pagpangulit na og buhis, kundi tungod sa usa ka birhen nga nagsamkon pinaagi sa lalang nga langit nun. Iya gayong patyon ang maong birhen ug iunong ang gisabak niini. Hay si Maria! Maria! Hay si Maria! Ato ara si Maria! Sa ngalan sa talahorong emperador sa Roma, akong gimanduan ng tanan, andaman ninyo ang inyong mga bulawan. Gawas ka mo ra magtapok ang iyong pagtahod sa imperyong Romanon. Andama ang duha ka pirasong manintapos alang sa templo ug tulo alang kang Cesar. Sundalo! Kamunay mo tay mandini. Suruyon ko ang naglinya nga mga magbubuhis. Gisunod o susin ni Serafim ang tanang mga kababayanan nga milinya aron muhatag og buhis. Iya kining gitagsa-tag sa pagpangutana. Duhara ang akong pangutana nga magtumong ngadto sa tanang mga batan-ong babae. Ingon niini ang duha ko kapangutana. Birhin ka pa ba? Ug ang ikaduha, nagsabak ka ba? Ang
ang mutugan sa matuod nga birhen siya og nagsabak. May madawat nga maanindot kayong ganti. Huwag lima. Iban man ni Ana ang matang sa iya mga pangutana. Dili pa dugay masulti nato ang atong anak. Wa ko madimot. Misulti si Maria nga mitunga ang anghel. Natad sa langit kung titigsulti ka diya. Apan sa mga nahibaw kining kumandante sa kadagong milagro nga mikumsal sa tong anak si Maria. Ansay ato buhaton. Dili mahimong mamakak si Maria. Kay buutan kaayo siya. Mahadlokon siya sa langit nung magbabuhat. Dili og dili siya mamakak. Duula ang kumandante sa tunay mutagan. Si Maria na ang sunod pangutanon. Dili kita angay mahadlok. Mas labing maayo na maibaw sila. Nga niya sa kung sabakan ang maluluwas. Babae! Duha ka pangutana. Birhin ka pa ba? Nagsabak ka ba? Kalahurong komandante. Kinsa ka man! Kung mo itugot, maluon ko nimo gihatag og sa kayukbo sa pagtahod. Doon! Nila akong pagyukbo, talahurong ko. O sa imong tuyo, lalaki. Sinayuran na kami sa maong babae. Hapit na kani kaslon. Duha ka pangutana. Ikaw ba? Ikaw. Duha ka pangutana. Birhin ka ba? Nagsabak ka ba? Daghang salamat, Jose. Maria, Duha. Misaylo si Serafim sa maong babae. Hangtod sa paglabay sa mga oras, nahuman ang ilang pagpangulikta sa mga buhis sa maong dapit. Dunay wa makabayad tungod kay wa sila'y natigom. Busaigo na lang sila sa paghilak tungod kay ang silbing bayad mao ang mga anak nilang babae. Misakay naunta si Serafim sa iyang kabayo. Joaquin, Jose! dala na si Maria sa inyong kagalingon. Nagsinagtutok ka niya ang komandante. Dali, Maria. Hoy! Babae! Ako? Oo! Ikaw! Kinsay imong pangan? Maria. Sa Nazaret. Aron himulbulan ka na nila si Rom. Dada mga buhis, sundaw, sunod na ko. Nagabihan ka, Serafim. Gilukop na mo ang mga Nazaret nun guang kasikbit nini mga balangay. Ang tanan mihatag og buhis bulawan ug dili bulawan. Sa imong gimando lo si Rom kung wa sila ikahatag ng mga manintabos, ilang mga anak babae mao ilang gibayan. Maayo, Serafim.
Yanan mang daan ang imong kinahanglanon. Humani mo malipihan ang imong kalawasan, andamon dayon ang atong pagkaon. Magdungal kita sa pagpangaon, Serafim. Olo Sirong. Ulipon! Maligo na si Serafim. Sa tagagumur sa kaliguanan, maluguri sa mga babaeng hubo ang ilang kalawasan. Ito na minapag na minaw. Nagkaadayan ang imong kalawasan. Ulipon! Why bisan gamay tabon sa ilang kalawasan? Hubo ginaganan! Kaulong mayo. Kaon, inom, og babae, Serafim. Mauna kinatong kinabuhi kaniadto. Kaniadto ba? Libuan na katuig ang milabay. May nalimtan ka, Sirong. Ang pagpatay og mga katawhan ng mga magtutuo sa langit. Husto ka, Serafim. Ang pagpangihaw, pagpanglunggo sa mga liog na dong mo sa likway ni Beelzebub. Oo, sabay magkapabot, Serafim. Pangitan ako na dakong paas na akong langgam nga imong gagunitan. Ano, Serafim? Laom gayo ang imong gihuna-huna. Serafim? Mga magtutuo sa langit. Hinay gani, Serafim. Nga may barog ka man. Asa ka man, Serafim. Mga magtutuo sa langit. Katungong babae. Kaduha ko na siyang makita. Ug matod pa ni Beelzebub. Ikakita ako pag-usaba mo ang babae. Serafim! Karon pa ko may nundong. Serafim, asa ka? Serafim! Ang babae! Serafim! Abli! Ang pultahan! Abli! Ang pultahan! Maay gabi, talahorong komandante. Hain si Maria. Hain si Maria? Gibalik dayon ni Serafim ang kaugalingon niadtong babay nga birhen ug mao ang gipasabot ni Beelzebub nga nagsamkon sa lalang nga langit nun. Nagpangagot ang mga ngipon ni Serafim. Unsay buhaton ni Serafim sa maong babae kung matubang na kaniya. Unsa man ang kalabutan sa maong babae sa ikaduhang basahon. Mga igso, sunda palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilos Hesem, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Productions Center.